Hi guys, Mix Illusion. Ako nag-compose ng kanta para sa mga piki nga amigo sa realidad. Title na ni tanong. Please like and subscribe sa among video. Thank you sa pagpaminaw. Yeah. Kahon nga akong naukag, kalag na hulbot kalit, unsa may mga tamis niya tubag sa mga pangutana nga paet. Nalasahan ang mga gipang lantaw, kagahapon niya lamig. Nabaguhan sa mga kausganong adlaw, kabuntagon nilahe. Puro milad ang mga umaabot, kaugmaong kay bate. Pero padayon lamang ihapon niya naning gamot, mutaas lamang ang paglaong nga balik. Kaysa gabok na ito nga pagtuo, atong salig na lubong. Ikaramay mga liso nga tarong sa karong. Puro plastik ang tanong, kinahanglan na gyud nga mula kang para laman mo abanti ka. Dili unta nga makatunog pa upag salig kay nakatamak na ka. Kinahanglan na gyud nga mula kang para laman mo abanti ta. Dili unta nga makatunog pa upag salig kay nakatamak na ta. Nakatamak na ta. Kinahanglan, inampingan, mga yakang at disiplido, delikadong tamaranan, katagyakan kay impyerno, kasagaran sa peligro, kadaghanan namin teryo. Kinabuhi na ako mismo, kalimutan kay kalbaryo. Pero dili ikabaylo, dili mapalit sa pila kalibo. Dili ko buluhod sa piso, na ako'y inugi santo. Kaysa akong pagtuo ang kadaugan para sa pindero. Basta di lang mainganyo, kay dili sa tanang kahong regalo. Kinahanglan na yun nga mula ka para naman mo abanti ka. Dili unta nga makatunog pa upag salig kay nakatamak na ka. Kinahanglan na yun nga mula ka para naman mo abanti ta. Dili unta nga makatunog pa upag salig kay nakatamak na ta. Nakatamak na ta. Nakatamak na ta. Hey, nakatamak na ta. Nakatamak na ta. Nakatamak na ta. Kahon nga akong naukal, kalag na hulbot kalat, unsa may mga tamis nga tubag sa mga pangutana nga paet. Yeah, thank you. Please like and subscribe.